Subling na balaka ang PHIVOLCS Region 9 human ang magnitude 7.1 nga linog sa Palimbang, Sultan Kudarat. Swerteng deep focus earthquake matod pa ang nahitabo tungod kay kung shallow earthquakes kini labing maapektuhan ang Zamboanga Peninsula. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Alas 10:13 sa buntag adlong Huwebes, nakasinati og magnitude 7.1 nga linog ang Palimbang, Sultan Kudarat. Sumala sa PHIVOLCS-9, deep focus earthquake ang nahitabo kung diin nahitabo ang linog 686 km ang gilawmon gikan sa ground level. Intensity 4 ang pinakataas nga nabati ug anaa sa intensity 1 ang pinakamubo. Swerte, matud pa kay walay dakong epekto ang linog sa Mindanao apan nasinati kini hangtod sa Iloilo City ug Cebu City. Bisan niini, nagdala gihapon kini og kabalaka sa buhatan tungod kung shallow earthquake ang nahitabo, posible gayud kunong masinati kini bisan sa Western Mindanao. Kung shallow seated earthquake siya, qualified na siya maka-generate og tsunami because naaman ni tulo ka atong bantayanan, no? Ang depth dapat within the range sa 0 to 50 kilometers. Then magnitude niya 6.5 and above. Then ang iyang source dapat sa dagat. So kung tanaw nato siya, sulod siya unta. But dito lang siya ning sangko sa depth because ang depth is 600 plus. Apan bisan pa nga naara sa ilalom sa yuta ang linog, nabalaka gihapon ang ahensya tungod sumala nila dili pagayud kuno andam ang Zamboanga Peninsula ilabi na kung makasinati og kusog nga linog nga dunay tsunami. Ang Zamboanga City when it comes to earthquake, duha magod atong igo, ang linog itself, ang ground shaking ug ang tsunami. Ngano? Kasi ang Zamboanga Peninsula, these are all areas nasa tunga sa duha ka dagkong trenches. Ang Sulu ug ang Cotabato trenches, pwede ni sila maka-generate og tsunami. Pamino na ko di pa ta ready siguro no kayo. Busa giawhag karon sa PHIVOLCS-9 ang mga LGU nga pakusgan ng ilang pagpangandam batok linog aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.